Views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa atong oras. Okay. Biyernes karon og pila na lang ka oras mo out na kadiha o I'm sure maglaglag na pug kaon yang gabi. Good noon tita. Ngayo kog advice si Jerry ni usa ko kayuya. Akong problema how to tell my parents nga yuya ko wala man sila kabalo tita. Halak ka. Usa sa ni sa mga problema nga lisod kay nako gasud baron ba. Hello? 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 Ay wala man. Naputol. Okay. 0937-373-167. Usa na sa mga problema no? Usa ang pagsulti si mong ginikanan nga yuya ka. How will you? Hello, tama. Ayon, Ginoo ko ano nabaliman ni. Kinsa ni? Diri ni kita, diri. Kibali, bago lang ni mo na ibawaan nga yuya day ka? Taod-taod na kita. Yun sa ni mo pagkabalo nga yuya day ka? O siguro, kuha lang kung mga lalaki mong good. Siguro, hanga ba? Pilay mong edad ron? 24. 24. Ikaw ba, nakauyab kag babae sa una? O sa mga klase, kiay ba ka? O dili lang ha, lalaki yun tanahon? Lalaki dito, lalaki. Pero lately, murag feeling ni mo, murag naay mga sinyalis na nga murag bayot yung ka. Oo, basta bumbils ako dito. Kakabumbel si kabugo? Bumbils, pag-akakto sa orchid. Ha? Abumbilya? Bills na. So, ang imong problema, kung saan imong pagsulti sa imong parents? Yes, kita. Nganong, sa imong pagto, kailangan naman nimo isulti sa imong ginikanan ng anak ka karon? Yes, kita. Gusto na ako kaya tagog sa kanyang parents. Kaya nga naman, gusto na ka mag-miniskirt na kasi yung balay? Dili sa kita. Para gusto lang nimo nga murag feel lang yun nimo. Ano man, nanakay ka relasyon karon? Wala kita, wala. Ang imo lang gusto lang dili ka magtago-tago. Gusto na ko i-open akong self sa ila. I think kompleto pa man imong mamagpapa. Yes kita, kupito pa sila dito. Kabalo ka, lisod yung kayo ni Bakay. Ako manggod, pagawas na ako bayot ang magugudaan. Gawas na ako, na ako'y lipstick dan o blush on. Pero seriously, sa imo ang aside, I think magsugod ka sa pinaka-close sa imo. I think siguro dito ka magsugod sa imong inahan. Sige. Sugod nimo sultian sa imong inahan. I mean, taruan nimo goan, then aya mo sunod dayon ng imong papa or maybe bahalag magsugod lang sa usa like si mami lang sa nimo imong mama. Feeling ba nimo maminaw imong mama sa imo? Close na medita. So feeling nimo mura kung imong kuan na by chance nga feeling nimo masuko ni sa insigida or masabtan ka? Siguro masabtan ako tita. So, siguro ani na lang, ang pinakasugo na lang kay siyempre lahi ra magitong kuan no, ana muuli ka nga murag by yourself ka no. Muna masabtan na to na ingani ba nga gusto na to nga ipaga. So, una nimong buhaton, isugod lang sa imong mama. Yes, tita.
Tapos hinahinay lang sa bagay, bata pa man sad ka. Then sa Canadayon later, kay sometimes, ang pag hinahinay o introduce mo mga ginikanan is hindi naman puro words eh. Later, imo rin ipakita sa actions. Then later, burag kadugayan, ma-feel naman gina nila, nga antod na makita nilang halaoy. Actually, mo na gini akong anak ba? Pero gadwa-dua po na sila, og ingon po nga, mangutana nga, unsa mo ka anak, bayot ka or unsa ka? Ang pinaka-best way is unahon ng inahan og sulti, tapos in a way, maginahinay lang dayong ka nga magpakuan sa imong kaugalingon. Action speaks louder than words. I'm sure imong maginikanan, di po na sila ingana manhid, kundi nila na ma-feel nga murag, nagi something. So magsugol lang sa kasi imong inahan. Yes, tita. Okay? Ako, ang problema ko, tita, ako isa ka problema. Namo kong kunyagod. Hoy! Tapos, hadlo ka nga, sumbago ni mong kuto-kuto. Kasi, wala tao ko, tita. Sponsor ba sa tita? Hoy! Hintay lang choice diya kung dili magsugod sa atong inahan. Diyan na lang di ka magsugod para na at least na kay magsugod sa family. At least na kay borag kuandaan ka ng kampinganan ba? Na kay ka ng sumbunganan dapat nga, stop, diris ako. Tapos hinahinay introduce. Kabalo ka, kung tinuod yun sila nga pamilya ba ya? Bisa ko sa'yo na uban maglagot, pero wag na sila mabuhat ba? Kaya kung love you kanila, madawat mo kanila kung unsa ka ba. Kung cactus ka, kung gumamela ka. Okay? Uni lang yun sa imong ginika. Unahin lang sa imong mama. From there, honest lang. Pag open up sa imong mama, be honest. Then from sa imong mama, hinahinay lang dayon. Okay? Sige, tita. Salamat, tita. Okay. Pag in kaso ingana, no? Hinahinay kang introduce lugar. Tapos matingala ka mo, bakle-bakle na ka, sa'yo sa bunta, nakapanty na lang ka. Oh! Lain ba? Action tigkabalaka ng mga ngana, no? Tabangi ko siya ngayon akong buhaton ang magpabiling ko sa akong trabaho diri sa Pilipinas o sa abroad, galibog manggod ko. Si Wing Wing. Hello, Wing Wing. Hello, Wing. Hello, Wing. Hello. Hello. Wing, pila edad ni mo, Wing? 24 na, Tita B. 24. Sa magagikan ka nag-abroad na niuli ka ron? Wala pa. First time pa unta rin. Mo-abroad pa lang ka? Opo. Pero nagka-problema ka kung asa mong piliyon. So karon na kay work karon gyud. Na. Tapos na offer sa abroad. Na. Galibog lagi ko kung... So maka single ka or married or na relasyon? Nanay ka pa yun. Sa living. Kalib-in. So nag-uban mo sa kabalay na. Oo. Namoy anak. Wala pa po. O sa usa ka rasong anong medyo gadua-dua ka mag-abroad? Unsa nga kuan? Basin. Sa ako nga part, mga kanang layo manggod nga. Kung di rapod ko magbabilin sa Pinas, kulang rapod among kung sa Panginoon ba. So for example, I mean, ang imong pasabot, ang usa sa imong gidodoa nga mag-abroad ka is siyempre ang malayo ka sa imong pamilya. Sa imong inigugma, no? Pero ang karon pod imo sang yunahon na kung future sa Panginoon sa mga pila raman din ni imong sweldo within the ay sa Cagayan de Oro. Kuan lang, minimum. Pero may mga minimum mga 12, 15. Lower pa. Kuan. Asa nga mga range? Kung ang bulan. Sa 8 hours lang, minimum. Minimum. So pila na? Mga pila ang bulan na 12? 15. Pila ba ron? Baka sa mga kuan? 12? Mga 12? Ana, okay. 12 naman. Ang imong kalibin, walay trabaho. Naman. Okay. Unsa man inyong gipuy-an, kamo ang gabayad. Gabayad mo. Unsay kasagara major ninyong na galastoon? Balay, kurente, tubig. So balay, nagrinta pa mo? Oo. Mga pila po ng balay, bulan? Kuan lang, mga 2. Okay, ang bulan. So gikwinta-kwinta, ikaw ba sa mga jeep mo o namoy motor nga hulugan? Wala po. Jeep lang?
Oo, commute lang. Pila inyo anak, isa ka buok? Wala pa tabi. Ay, wala pa. Kamo Oo. palang duha. Imong asawa, minimum kan gyapon. Oo. So, bro, maor ang lugar mo og sweldo o dako-dako kagamay. Pariyara, minimum. Minimum gihapon. Pero, Ang kaning gi-offer sa imo, unsa man ni siya kanang unsa man nga klase ni kanang per project or kuan og pila poy mga around sweldo nga gisure nga kuan. wala pa pud ko kakuan kung pilay sweldo gid nag-abot na mo. So, Walay ingon dito nga kuan nga bro nadunggab siya nadunggan lang nimo nga mo ni siya nga Oo, kuan. Mga dunggan pila lang daw. ako. Mga pila daw. mga around 30 man siguro ang bulan. Mga 30 ang bulan. Okay. Unsa daw unsa nature sa imong trabaho? Dere, Oo. ang factory worker. Factory worker. Dito unsa daw sure na dito unsa daw trabaho ang gi-offer dito sa abroad? Murag kuan ba construction na sa 5 meter man. So unsa man isa sa Middle East ni? Oo. Agoy, medyo crisis ra ba karon dito no? Wala pa na. okay. Hindi ka kuanan. Actually, mo gini siyang para sa ko wala ako gyud mismo kay produkto man gyud ko sa kanang OFW no. Kaya kung papa abroad man sa unang panahon. Usa lang gyud sa pinakakapoy lang gyud nga kahimtang mag-abroad is tama imong giingon ka na malayo ka. Malayo ka sa imong pamilya. Number 1, lisod kayo nga wala ka sa kiliran sa imong asawa. So kung layo ka, ang posible nga mahitabo, it's either masacrifice ang relationship. Diba? Kasi siyempre di kayo magkakita. Number 2, mas dool mo sa mga temptasyon. Kaya naman, bata-bata, pila edad galing nimo? 24. 24. So, siyempre, mga medyo at kanang idara, medyo attractive pa na sa mga physical na mga kwan. So, it's either delikado sa imuha or sa iya, medyo prone mo sa mga temptasyon. Number 3, if ever mo biya man ka nga nay anak, medyo lisod yun nga ang bata, murag lagi na tendency nga murag di gyud nga naka-close nimo kay ang bata di man niya ma-appreciate kung pila imong gipadala. Bisa pag pila imong ipadala di man niya niyo nga ma-appreciate yun o sa ba. Kaya ang iya gipangita kanang unsa may makita ana mo ginang bata. Do ang advantage ani kung for example mo kakarog ibutang na tog imong sweldo 12 tapos tinuod nga imong sweldo didto maabot og 30 medyo dako gid kay diferensya di ba? Sobra pa sa times 2 buhi-buhi gyud kag yun. Kay kasi ang pinakalami galing anatana kung mag-abroad, hopefully, pag-abroad nimo dito, pwede nimo dalon ng imong pamilya. Ideally, ha? Di ba? Mamata na inindot kayo nga, dalon nimo dito or saan mo. Ikaw ba, unsa na ba naka-sure? Like for example, kung mo resign ka karon, sure na gina nga nakitrabaho dito sa gawas. Oo. Giing na naka nga na. Oo, ana. Tapos, karon, burag, ang naitabo sa mo karon sa oo, dili, mo resign ka or dili, ana. Pila nakakatuloy nga nimo gitrabahoan karon? Almost 5 years na. Dugay-dugay na sa day ba? Dulot-dulot na sa day na di ay. Kaysa tilod anay lang, lisod ba malayo sa pamilya, pero mas lisod nga makita ang pamilya nga galisod away makaon. O sa ni kontrata na ni pila ka tuig ang kontrata? Walay so ni kontratang gingon. Oo, kontrata. Amo to pukap to kung pila ka tuig. Siguro daw kung pila ka tuig or pila ka kuan kay lisod sa kaya nga we don't know kung unsa ba ang asal ka kutob ana kay ana ba ubang karon nga krisis ra ba karon na ubang gipampauli na. Kadlok dili man ka ni illegal recruiter ni. Sakto ni. Di man pod. So okay ra imong gisudlan. Oo. So okay ra. Ano bang importante sa imo ha? Ang mahatag nimo ang need sa imong pamilya o ang imong relasyon sa imong asawa? Ang mga ako manggod yang ang among ugma ba. So actually wala may sakto nga tubag ani or sakto nga advice. Kaya lang ang ako lang ginasulti sa imo ha is kailangan nimo dawaton ang burag risgo gyud ni. And ako para sa ako gina-advise na ako sa ubang mga ga-OFW
tana kung mag-OFW ta, ang atong mga kita, ato gining ipundo, mag-ipon, para natay ginakita ba nga after pila ka years, dapat dili ka forever OFW, dapat makauli ka nga nanamoy saktong pundo, nakanegosyo na ba ka, o guban pa. Kaya ako, mayon ko sa imo karon nga kung ingana ra ka gamay mo sweldoan para sa imo gusto ka nga masayag-ayag, then fine, lupad ka dito, pero like I said, ang risgo mo'y grabe. Kay layo ba ya? Ang mga masugal ang mga relasyon, mas lison, ang temptasyon, di ka na ito na malikayan, ang mga pagbati, do sa bagay karon nakalami karon kaya na may mga Facebook o Skype, pero di mong gigyapo na kumpiyansa, kaya makanimo na, kailangan nimo na kayahon kung mupili yun nimo nga mulupad ka. Ako palaging una-una makalagan kung... So number one imong hunaw-naon isiguro sa kung pila gyud imong sweldo kasi magod ay uban magod nga nagisadsad pagabot dito mura day gyapong hagua nga nalayo pa ka may pagwa na lang kanila ka ana bitaw kay ako I would still push as much as possible dili lang gyud lahi ra gyud tong duol ka sa pamilya di pa gyud gyapong ko kapadulong but if ever wa na gyud kay choice and you need it dahala sige lupa dito basta kay dako kay nga risgo para nako di lalim ang mag OFW. Malayo ka sa pamilya, lisod yung kaayo. Ang ako lang mo gusto tita nga, ano mga tawagan na, makabalay mig, amo agid. Correct. Then, napoy, kagaling yung yuta, pa di na Magrinta. Rinta ba? O yan, sa bagay. Mura gina imong, sa bagay, kung mura nimo kay kana imong sweldo karon kung mura na gihapon for the next pila ka years, na di gyud. Mo ka tita. Miski brief na to, di na makapalit og brief, nga buslot na latong brief, may gala na sweldo, ginoo ko, Mario Sep. Makapalit mga pag brief tita, pero katong suin ba? Ay, pantilay palito para mag-share-share nas asawa mo, orang yung pariharam ni Gyapon lang. Ikaw, ako, para na ako kumulupad ka, kay tungod kinakay mga pangandoy, okay ra na siya. Basta kayo, no, naagin ang risgo, di lalim. Og tana namoy gikuan ba nga dapat ingani ka tuig dapat mag-ipon gyud ta kailangan pa kuman ani nga mga tuiga mo ni siya ko na makaipon ko kwarta dapat ganon ha sige na tawag na mo diri 0937-373-1674 hinati sigurado lang ang nag-text na mo ha tita love triangle ni akong problema na ako'y barkada nga naigugma siya sa isa ka girl tapos isa ka girl niya ako ang gihimon niyag tulay. Pagkahuman sa ako man nakagusto ang girl o sa may angay na kong buhaton tita. Da! So, Bear is the owner. Hello, may hapon. Hello. Marjon, may hapon mo na Marjon. Oh, hello po. May hapon po. Si tita ni, si tita. Tita. Tita B. Kumusta? Marjon. Mo gini mong problema dili ni siya buhat-buhat. Mo gina akong problema tita. Kaning bayhana imo ning amiga sugon. Sa kuan ani dito, amiga ni sa akong kuan tapos na amiga po na ako. Tapos ingon siya nga burag nang regards lugar sa imong amigo ana lugar. Burag nakagusto siya primero sa imong amigo. Nang akong amigo tita, nakagusto niya dili ni siya. Okay. So lang. So, nakay amigo nga lalaki, nakagusto siya ning bayhana, tama? Tita. Tapos nagpatabang sa imuha. Kaya ako may naka-close tita kay binuangan ng babae ko. So, ang naitabo, ang babae sa imo no nakagusto, dili si mong amigo, tama ba? Amo ginang nakuan tita kay amo lagi na ako mga ayo. Kajud lang, unsa nimo pagkabalo nga sa imo nakagusto, ni sulti sa nimo? Tita, kanang muana mo dyan, tita nga. Well, nga tulay ko siya mga istorya gikan sa mga amigo. Mo man siya nga. Kung ikaw na lang, guys. Hay! Ang pangutanan ni Karon, ikaw ba nakagusto na po naning bayhana? Mo po na idako kayang problema. Mo na Kuya, tita. Ay, sa bagay. So, nahulog na ikaw, naganahan na po kaning bayhana? Yun, tita. Kani bang imong amigo unsa mo nga klase pagka-amigo ani close ba gyud mo aning amigo o asa mo kauban ba mo barkada ba mo? Kita sa kadugayan gyud barkada imo ginawa sa
igsuon jud murag kun dugay man mi. So, one heart yun maning laki, ha? Oo. Aha. Pila edad ninyo galing? 23 dito. Okay. Kabalo ka, sa edad ninyo nga 23, so syempre, tama ka, ang babae medyo kapadugdungog sa imo, ha? Do wala man tay sure nga ingon yun ang naigugma, di ba? Pero burag, klaro kay nga burag kapatapsing, ta ikaw pa, syempre, tami mong giingon, laki ra punta. So syempre, makagusto punta, di ba? Labi na nga pag-istorya nimo, nakapanty ra siya. Kabalo ka, anila, para nako, ayon na i-complicate, o ayon na ni siya langay-langaya, sultian nimo insigida ang imong amigo. Na pre, kanang pre, dili na nako ni Borag amigo magita pre. Di na ko gusto pre nga magtago-tago pa ko sa imo ha. Kanang bad trip lagi kay ni pre. Pinana pa gid ba bad trip lagi kay ni pre pero tungod kay amigo tapi di ko gusto pre nga mag-honest lang gyud ko sa imo ha. Kanang honest ba, kanang spelling sa honest kanang letter A bitaw honest. Hindi mo mag-honest sa imo pre kanang ni tabo mo ni pre. Borag, di na ko pwede mag-bridge mo pre kay Borag. Sa tiwad anlay pre, Borag. Maging malikayan, nakagusto na puno kaning bayhan na pre. Di ko gusto nga masakitan ka pre ba, ana. So, ang dating ni mo diri, kanang pre, di ko gusto nga konsultiyan lang takadani, ngani. Di po gusto nga madawat atong panag-amigo. So, mo nang giingon nga, may the best man win na lang tani or sa banggaling. Di ba? Para makuha ni mo siya, para iklaro ni mo siya, i-endorso siya pod, ana. Ang babae pod, ayaw pod sa traidora. Kasi ang uban na ba sa mga bridge kay dauton po dayon, kabalo ka na akong amigo. Grabe kay na siya, grabe na siya buni sa hita. Kasi sa muhago. Bawak niya bakba, daot og ngipo. Walay daotay. Hindi na. Kani ding imong lalaki, kani po imong amigo, nagpa-bridge man ni kanan, di ni kaingon, ulawon ba ni nga pagkaklase nga pagkalalaki? Man man isa tita kanang murag dili man siya maadlo ko babae nun pero na murag sa ulo siya nga babae ko. Kaya kung tinuod yung kang amigo, sa karon pa lang, ayun na lang ilangaya. Labi na ka na gusto na po ka. Ikaw na dito nga pre, di ko gusto, amigo magunta pre, di ko gusto pre nga, mga daw to pa amigo, gusto ko nga honest ko. Depende na sa iya kung masuko siya dili, basta ikaw honest ka. Basta ako, di lang ko gusto yun nga mag-ano sa mo ha. May mong daotan, kung masuko ka sa ako pre, masabtan ka na ako, pero di ko gusto nga, ingani magunay tabo. Doon mo din sa sultian. Na ingani mo medyo nga gusto na pugo ba man di ko gusto nga kuan ka. Ana dayon, be honest, at least na imo kang amigo. Kung di niya na madawat, nawat ay mabuhat. At least ikaw sa imong kaugalingon, at least naging honest ka. Lagi nila. Kay sayang po ng panag-amigo, tasos ginoo ko baira na mo rin yung awayan. Diba? Kay balay mo na siya nga, sige pre, okay lang po sa ako pre. Para imo na lang siya pre. Kaya nga ako pre, di ko gusto nga mawala ka pre kay I love you, pre. Saya lang. Sulti na siya. Karoon palandaan, ayaw na dugay-dugaya. Kay the more imo nang idugay, the more na burag traidor na ginoon kayo ang dating ana. Okay? Okay, Rida. Salamat kayo, Rida. Sige. Diretso na. Ayaw na palangay-langay pa. Siguraduhan lang ako kamulo kag istorya. Wasig yawiran ang kutsilyo, ha? Kaya nausor pa mga dinunggabay karon. Okay, bye. Kanang kuha ni magod pre. Traidor ka, pre. Pak! Awa na. Lisod ko ginhawa, pre. Unang yung adults shall not complain. Alas 2:18 sa atong oras dinhi. Itong kinabuhi mo buo na daw, mato pa sa mga facts. If life is so short, alas 2:18, maulan nga hapon kanatong tanan. Lady Guard, mga pita. Tabi na ako'y problema. Nakagusto ko sa akong kauban nung sama man ako ni tita. Panguyabi. Hello? Hello? Kinsa ni po? Malaki lagi karon no? Kinsa ni si... Christian ni tita. O saan mong gingon ang kauban sa trabaho? Kauban sa boarding house, tita. Hoy! Kauban sa boarding house, so pareha mo lalaki? Dili, tita. Lalamian ang boarding house nga sagol, oy.
Namaging nga na, tita. Hoy, kalami. So at least at least pwede mo buslutan yung dingding. Mga boarding house, mga dagang kay mga masking tape. Ay sos, kabalog yung ng mga dingding. Alam na do, kay dagang kay mo kaila sa una sa college pa ko sa Lawis Bra. Paginay. Oh, madungan akong kagalingon. Tita. Ana. Kung sa man mo, sa edad ani imong kuan? Imong kauban? Pareha na may edad siya. Pareha na mo? 22. Tapos, hinay yung radyo kay gaikot. Hang. Hinay. Oh, sabak kayo. Tita. Ana, napagyapon. Nag-loudspeaker mo siguro ka diya? Wala. Unsa ni siya? Dugay na mo kauban ani sa boarding house. Oo, tita. Dugay na. Tapos karon lang ka naka medyo nagaganahan ani niya. Mga 2 years ago. 2 years ago. Unsa man siya? Single ni siya o dili? Pareha na may single, tita. Hoy! Katide, ulaon ka? Hindi, manggod, tita, kanang masigkwan ba? Kanang dili, manggod siya, kanang dili kay may close bitaw. Kanang agkaulaw ko sa agtawan ba kay partihon, manggod siya, mag-restrictahon o kwan ba? Diyan lang. Pila na mo katuig nag-boardmate? Na, sobra na mag-2 katuig. Doon na katuig, anto karon di paghapon close? Dili, mong ni close. Dagan, manggod mi, tita. Mga pila mo kabuo siya, na dormitory din na diha. Tapos dagan-dagan mo, ubay-ubay sab. Sabay sagol pamilya, manggod, sagol pamilya. Parang di mo ba makipag-friends sa'yo? Friends mo sa Facebook? Dili po, tita. Hay! Ako siya, pero giyari. Naman mo niya. Guy, alam na. Basta yung ani, alam na. Mag-PM na galing. Wag pwede. Cellphone number na ka. I know, tita. Unsa man mo, for example, unsa man isa usa ka balay, common ang unsay ko ni plaster sa inyong boarding house diha. Balay ni siya o kanang nay mga cubicle per room, unsa may unsay style ani? Per room na siya, tita. Per room. Common ang CR, bring na. Dili po, tita. Napoy para sa lalaki, napoy sa para babae. Okay. Tako mga on mo. Sa kwarto ra. Kwarto ra, tita. Okay. So wala giingon nga mga panahon. Unsa ra may mga panahon nga pwede mo mag tapok-tapok diha? Wala iburag tapukanan diha nga balcony or kanang salasala, wala? Wala po. Burag iya-iyahay lang, burag mga rooms lang gini siya. Kasi magsugod kung ako na sa imong kuan, for example, ako gi-imagine, for example, ako na ako'y bet nga boardmate. So I'm sure magsugod yung ko sa kanang sabay-sabay. Or kanang magsugod sa ako sa asam ni sa dapit ga kuan bi or ani ka padulong sa imong sakyan di ay. Tapos imo ring sabayan. Asa man nagatrabaho ni o estudyante? Kuan, tita, gatrabaho siya. Ikaw estudyante pa ka nagtrabaho pon. Gatrabaho na po, tita. So sa bunta dili mo pareha oras mo kuan. Dili, tita. Ay, hirap. Siya ba nailain mga group of friends diha? Naamon po, tita. Pero ikaw lang ang problema nimo karon kay ikaw burag ka-intimidate ka, burag gakaulo ka siya kay murag malditahon ana ba? Oo. Sigrasya talaga yan. Kasi ako magsugod ko, pwede ko sa Facebook. Ang problema, nakipag-friends ka, giisnaban pug ka. Dili po, magkakad man po noon siya. Dili, mamambod siya mong snap, tita. Magkasay, mag-istorya mi sa ila. Ana. Kasi, magsugod mo, pag ingana galing ka mo, mga laki ha, for example, ang sugod sa conversation, for example, na babae, magsugod sa gin mo sa mga question para ang dating iyang istorya tanan. Ari ka nag-work di ay. Di ka nag-work. Alam-mo din ka ba? Kailan ka ito ni Jason? Si Jason, taga... wala ba? Sige, kayo mo. Pangutana. Amo ba? Kung na ninyo kanda, di ba na may duol da? Mga pangutana, tanan para iyata ng istorya. Kailangan nyo magsugod sa... Ang advantage mo sa imo, pre, advantage na kadang kay kauban ra mo boarding house. Nagaling uban da nga layo pa ang boarding house. Imo at least nanaduol sa boarding house. For example, wata giregaluhan og medyo pang James Reid nga nawong. Wala tayo giregaluhan og James Reid nga nawong nga murag anak attractive. So magsugod lang sa kita nga kung atubang ta sigurado na to nga nanutbras ta.
Kaya mo sanay problema basta pareha mo boarding house kay usay makalimot ta pag mata na to. Nagsami pa di ang laway sa aping. Kung boxer nga gigamit kay kuspaw na kaayo buslot pang yun. Kung medyo bet ni mo ni siya, sa sugod pa lang bisyo nga kung mag-abot mo medyo bagong ligo ta, nanutbras ta, or medyo humot ta, di ba? Tapos pag abot ni mo dito, sa istorya, puros pangutana ang tirada. Taga sa day ka, siya, familiar lagi ni mong apilian, mga lamo-lamo lang good. Familiar lagi ni mong apelido lagi, siya apelido ni mo, Sparrow siya. Nakikailangan Malvern Sparrow siya, ha? Okay la. Gwapo ba yan nga tao? Pag medyo ma-okay na ang friendship, ang follow-up ana mga Facebook. Kaya lang, kung nagkaila na mo sa Facebook mo nagdili gihapon kaya ang mga reply buro lang gihapon og mga consonants, mga K. Mo pa. Meaning to say, medyo kulang pag yun. Kulang pa. Sure ba ka nga wa kay uya basi di lang niya ginadala diha? Wala man tita kay sagara ka nang makita na ko siya, siya raman po di siya. Dayon dili man siya wala siya mga friendship pa na alas bahay. Pero wala ni mo na doon kasi ang bakbang ano yun siyang wagi ko wa pa ko uyab. Wala po siya nag-ingon yun. Wala po siya nag-ingon yun na siya uyab. So posible nga basin og ganan, di ba? Baka sikreto lang di ay or ana. Pero kung sakala nga single na, magsugol lang sa ka Brad sa friendship. Kanang imong pagka-board mate nimo saya, dako na kay na siyang kuan advantage. Pinalili ba pa action nimo op bora gabi bora nag-imot ana pinadikit-dikit dayon kuwag tubig mga lamo-lamo ba tapos ang tirada galing pag di nagikakabalo mo istorya pangutana dayon mga bisag unsa na lang nga Q&A dayon para ihatan na ng istorya imo lang tubag kay gamay ra imong istorya sa iyang tubag. Alam mo kailangan i-build ang pagsalig at least imong kuha nga ang ako anyo nga advantage o kay at least kauban na miso sa ka-boarding house. Kung mag-close na, outing dayon, ligo ta sa kuan, ana. Laag ta sa kuan, nadunggan ako to sa Bonsetas Fun Race, kaya nindot ito bugnaw, mo ba? Ana, uban. Friendship sa lang sagyod. Ayaw sa diritsaa. Mo man gansi nato nga di, imong pananaw, kung Jis ang pinakagwapo, asa ka dapit? Sa tita? Kung sa imong pananaw, sa imong kagalingon, kung ang pinakagwapo, Jis, asa ka dapit? Pinakagwapo, Jis, asa ko dapit. Simong pananaw, simong kaugalingon. Na ako sa 5. So, burag, di kaayo, di kay gwapo, di po kay pangit, burag anak lugar. Oo. So, kailangan medyo madiskarte sa gitagamay ani, mo nang ipost sa ginato. Unang banat ta sa kuan, kanang mga pahumot, may anak ba, mga branded. Okay, i-build ang friendship. Pag ma-build na ang friendship, ana, magsugod-sugod, tapos kay tungkol kay boardmate man mo, pangutan na sa mga tripping niya, kung gasyat ba na siya, or hilig ba na siya, or ato ni mo convenience store, for example, wakilingaw, wakilingaw diha. Dol, advantage, para na ako ba? Dako na kayo ng advantage ang boardmate mo. For example, sa Friday night, unya, medyo mingaw, asa ka? Kauntag ice cream sa kwanta, ana, Chachams, convenience store. Magsugod. Sige, kabalaka ako libre. Magsugod sa ice cream. Kung mahilig mag-shot, isa ka botilya lang, Sad Mig Light. Pero pinakadabes yun para lami kayo, Fighter 50. Pero, seriously, pag build galing og friendship sa una, tapos dayon magsugod, like, for example, Friday night, kinala mo uy, sa ilingaw ni mo da, sa kwanta, mga somewhere, asa mo, somewhere in Carmen ba mo, sa syudad ba mo? Sa, dire, yapon sa Pantita, somewhere in Lapasan, amo dapit na Tira, Lapasan dita. Lapasan, Tapos magsugod sa mga baklay-baklay lang sa ba, baklay-baklay, hilig uguan, ay lang dali-dali kaysa imo panggingon, kung ang G's ang pinakagwapo, naka sa 5, so at least kailangan medyo anggol-anggol pa. Ita, rarang kwan. Halos tanan na mo bird meat, nakabalong ang good nga nakagusto ko siya. Sibli, wapod siya kwantita. Mo galing. So muna sigurong galikay na siya. Di pa, patay mali lang dayon. Ang problema na to sa lalaki, muna itong sakit na to mga lalaki. Tungod kay nakagawa sa tanan nakagusto ta, tagkibali userba ikantsaw-kantsaw ta, kita din mismo po mataranta, hunauna ninyo nga ang babae, perminti lagi na siya magulat. Kung ikaw lalaki magpaula-ula, wag yung mahitabo. Kay sa ato ba yung culture, ang lalaki gibay mo dol sa babae? Dili ba ang babae bisa pag ang babae karong ganahan sa imuha,
Pero kung di ka mag-vote og move, maglisod yun na siya mag-una-una nimo, di ba? So ikaw karon patay mali lagi ka, pa blind-blind na kunwari burag wala pa ang ibutang si mong mind na burag wala ni siya kabro nakagusto. Wala ko nakagusto. Amiga lagi ni amiga para dili ka ma-conscious. Kaya problema sa to, butangan na natong malis, ma-conscious na dayon ta, halata na kaayo. Pag action pa nagdol, kanang kuan sa ba sa Kaya kung naman mo na gusto na tanggalan na. Hunaw na nga nang amiga lang ka. Amiga lang ni. Amiga lang, boardmate rami ani. Wala ko nakagusto. Bahala na ako na sulti na borg wala lang ni. Ana ba? Kaya mga babae yun, di man po na, bisa, malay mo, nakagusto rin na sa imo, naulaw na po sa imo, at ikaw, naulaw po ka, na wala na ginahitabo. Tanawan na ubang mga lalaki di ang usay makalagot, mga overconfident, pero kasagara sila mo'y makauyab. Kaya overconfident man kayo, pero kadugayan, kasi sige, kuan, pabalik-balik, kadugayan, maligwat yun ang angin maligwat. Tanggalan na siya mong una-una nga nakagusto, nakabalotan. Tanggala, una lang nga, burag amiga lang ni. Burag patay mali lang ka, murag wala lang. Inamiga ra ni inamiga. Para dili mag-una, para dili ka dili ka conscious, kuna kasi ang abay. Okay? I-build sa ang friendship. Kanang imo nga na boardmate na mo, advantage na kayo na. Okay? If ever na magimanguyab sa iya ha, pero dili niya boardmate, ay, gansi siya. Mas advantage imo ha, kinaka sa duol. I-take na siya nga advantage. Okay? Okay. Alright, balikin na yung ko. If ever, kung sa manggaling ha, kung naabay friendship, imo bang nakuan, unsa imo imong gikuanan, imong gibuhat, okay? Larga. Okay. Alright. Dagang salamat. Alas 2:51, 2:51, 2:51, 2:51, 2:51, 2:51, 2:51, 2:51,